Aw, babay kay ni. Isu yan? Iradsma. Na inauntasan. La ilay no. Yung pagwawak. Pagkublay. Taday na kawin na on Radsma. Aw no. Ayan na lailay ni noon kurayang may takamayonin. Pagkapansin pa ngayon kita. Inaon tatuyon. Ipamita daw ako. Priyan kita mamayulin katasini na utarayo. Ha? Lain na naman sa Sama kita. Muslat niya bang ilakang kako bisa ni Nabuna. Ilaas na. Mari makapatang taglima na inumulay ni ay lailay lanjang. Ni ini na nauno ray ang ginaon. How no hiba pa? Ye. Issue is Na-request si magsasambay. inaon request na kaw yan damataon. Magpipi na kaw aw yan pitisaon kawa out yung pi out yung mus. Ay naman ko magsabot simpitis. Siyong muna. Akberol kain na tapakambya piya pansin. Piya kaya upasap kauruna. Eh, marasi makit na yung tiyanay ni. Mag-ilot na siya. Di ko nakatiyan di na igunin. Puro tabisan Tomas na, naglulumo-lumo naman. Di naman pagbutang yung pikilan. Bisan malakas. Tura kumanya ni Noy nagahaji-haji. Apa at mangi isa kita aji ni pagsangunin sulban. Ampay sulban niya ni complete ba mas. Ligtas tuod kari kuno kari bakaw pa. Laila. Pati yung mga lulasya tawad na sa bisukul way na pagbimangaw na sulban way na pagbimas. Ako no. Dayaw ba kuno brada. Lailain dayaw hain yan mas. Masin yan. Oh nananabiya pa original lang. Magkakil ka mo kayo muranda. Astaga na naong pabandari. Kita ba yung bandari? Nauno na ba ini? Amo ini pagyanong tiyatay bukol na talos. Lai lapitas pabulitay nga rin. Nakalando iningat si magtatay niya. Pangyak ni Rulo, ikatumtum ako na si pakilakal libo. Amin nagkakausudok ka. Birol, lain ni pagkaraw lain lamog. Biyan ko mo pangak. Bau pangak ko, Birol, dito ko akid ada to. Ay, takana ka rin iba. Ay, taumas na ba tayo? Naglulumulo naman. Sa babang bulan. Oh, bulan na kau yan. Ati, pinunta mo na.
Sus